Hey guys, padung di ko guys sa kuan guys. Kaniya na busy ko kay dito ko sa amo. Nag-arrange ko sa mga orchids. So masong adlaw na tong tanan guys kanang magtinda sa kudari og kuan guys kanang ice candy kay sayang pud ning ang ice candy nga. Pila ka adlaw ta ka paninda. Ha? Oh kanang hinog na. Daghan sa ilawom. Tuwa ilaw mo. Nga harvest sa kuan guys kanang cranberry kay maghimog juice. Gawas na di ay. Shopee. Hi mga may hi sa musang vlog. La kwarta. Hi, walay kwarta. Hi. Hi Raka. Ayun ako. Wala po. Wala ko nakaadto. Karon siguro kay Bernice no? Wala. Hi. Hello. Soup na siya oh. Pwede kay nakasakyan ani. Wala tayo kasalanan sa sakyan. Cash loan. Mga bito mag-cash loan ka sila, mag na sila magpanuon Sabi ba. man ako magkuan sila sakyanan ni anak tabayan nila. Carlo ko. Di man, sakyanan man. Magkuan man sila. Kuha lagi ka gamay no. Hoy na ay inyo na ana sa balay ay. Nako, taas para iyo. Kana paikot to niya. Yatag na lang wala man kay Yatag to nimo. yatag Hindi di. naman siya gahapon pa man siya pinangitaay. Wala Hala. siya na wala man pud siya nagkuan. Wa siya nag-post sa Facebook. Dito may friend. Dili, nag-post na ka sa Facebook ba? Friends at Messenger. Nabi to ko ingon ani man. Bitaw ibasig sakto niya ba? Ha? Star, girls, ikaw na sa nagapag. Dali. Para sa iyang anak. Ikaw ko akaw kayo na kay masuot bi. Wala naman kang kristilingan na dugay. Yat matungod ang motor. Ginoo ko ininimo ako mag Oh, kaniman. Sakyanan niya ilon. Ibasig bulon kag sakyan Ay di ako ay. sa luon tiris. Oh. Wala sila Dinig interes. yun. Kanang sakyanan yun iprinda. Napoy Di dagwa. Cash. namo poy bahay lagi. Cash loan. Namo poy house lagi oh. Car loan. Naman dire condition accepting car loan. Pwede rin kamulon gamit ilang kuan. Gamit ilang. Kani, Cebuana. Kaysa adto ka sa home credit. Oh. Ay dili sa mga Sa home credit malit lang kag usa ka adlaw. Sige na kag tawagan. Nakasuway ko ana cellphone. Ano ba due date nimo ugma? Yan si tawag. Di jud ka undang kag tawag. Biig hantod. Ka makabayad. Ay oh, giguyod na. Giguyod na katong na guba nga sakyanan no. prinda mo sakyanan dawat sila. Tanawa na pi jud siya oh. Hala ugwas dili ugwas sa kalukso ba? Di ba? May gali kay nakalukso siya kung wa patay siya ato. Nakalukso day siya before siya na kuan. Mato nasama diyan tiil kay nilukso man. Ito bayad dapat to siya ikapapan no. Silingan guys kay si Ate Ivy salamat happy anniversary day nila. Pila na ka years nilang ilang anniversary nagpost ba to? 32 years? Makita di ka nagpost? 30. Wa mo ko kita ang nagpost. Nya gipaadto di ko kay gipainit ko sa mga sidaan nag-order ay nung silang sidaan. Abli ko na. Kuan na siya kanang humawad ko ni. Kuan baklay. Diyan apa ko noy kuan dadto kanang humba. Ay humba. Kanang litson. Si Kuya Jungjung ra kuno toy kuan. Napay pansit. Ako may gainit ana. So hangkanan guys di salad. Salamat kadto mga Ate Ivy. Happy 32 years anniversary nila. Sila naman pamilya kuno nangaan. Wala na sila magpaluto na magpaluto ta kuno sila nahan kaya kay bawo man siya nga wala ko gi mamatis lawas. Mana order na lang kuno sila. Mas makatipid man magluto. So manguan ta guys kanang maniud to.
Ano guys, naman hindi ko panuri guys, hindi guys, kaidis ko kay paningot ko na may meeting na rin. May meeting na rin sa buhang purok. Mayong hapon kanatong tanan ug karon patawag ko meeting. Naman yung hapon guys, kanang hapon ako nakapag-vlog guys kay nagkaon lagi mi naghimo mi og silig dia daghan na kay nahimong silig dia. Di na mabugkes. Sinik ko may nagharos. Ja, naroy di ko guys kindi ganiya guys, man na laman na yung palitag ginamos. Ginamos. Bawal bitaw ko sa ginamos guys. Puno pa nato na. Kaya rong tulo ka silhig. Daghan tag silhig. Kay mahal ka ang silig guys. Ang silig sa una tag G's nga ni kadak. Tagal tag G's. Maninda na naman kulos ni kulog kuan guys kanang silhig. Ha? Magbuot sila mga basir oy. Si labot ug magkuan ta maghimo tag silig. Pangadua papag kuan kay mag kuan ta dari ro mawa ng lamok. Kuha, pangadyo papa ka. Manginas ng tamigas dyan may hunasan. Manginas ng tamis Danti. Si Danti nak! A few moments later. Good morning guys. Sanang pa kanon ni ato ang mga kaon Pedro. Luman na si Inday oh. Si Pedra may wa mulumlum. Kaon na. Hello guys, sorbi sa tadlari sa tahang garden guys. Kaya grabe na dyan kasagbot. Diya, mantan mo di mang kuan guys, mga guna dani. Una lang guys, maka kuanta, maka kortata, maka magpakuan na lamang ko dani, magpa suhulog pa kuan. Tawag nito pa guna. Jaga tahang talong dari guys, ang daghan na kadugbunga na Ang daghan na kadugbunga na siya. Sa mga iroy na. Ana sang giputlan des ni Agi og mga kuan katong nag-harvest mis ni ko lang giputdan og mga dahon diyan na daghan na sa bunga guys. Magkuan na siguro ko guys unja mag ibot-ibot ra ko dana. Hindi aga tuhang kubasa guys na pa ning bunga pa. Diyan na dari atuhang kuan guys kana ra sagbutan na tangtangeun na pud na diyan na guys. Ana sang pangtangon kay pulihan og lain. Oh naning gawas nga bitin. Sa una daghan na kadto kog bitin naman ang magtanom na pud kog sugod og mga palayang bitin kay nice na siya. O na dari di aning bunga na po di sa akong pinuhan. So grabe guys, ang taas na kaduguan oh. Di sa tan maka pangibot ana. Magkuan na siguro kung mga bata ba. Dari napita guys, karang gitam na nagbitin na. Bunga na siya. Diyan grabe guys, gabi agkuan ka ng uwan, grabe kasi agkuan. Ayan pala yung bitin. Nagtuna pa doon ang ubang mga amplayang bitin oh. Agahang upo guys, wa mag-adyo. Ang upo, katong upo lagi. Naman ko'y upo diha nga nagbitay des ni Agi. Wala mo ay do. Grabing patuhod na guys agkuan. Patuhod na sagbut. Kanis jahan tanis ang tangtangon guys nya. Maluoy ko kay naapay masinugma ka-survive pa niyo. Ay maka-survive. Mudako pa na siya. May teknik dani guys kay kuan. Mura ning kuha uling yan yung
Umuwi. Wala na naskuan ba? Okay, sayang na puti ra wala siya na Ang uban lang ipa yani guys, sa tawag ni ipa kasta-kasta ba? Na hinuglug-lug dihas jahang kuan. Ja ilahang kuanan kanang huktan dari nga na kita ko sa YouTube. Yung huktan ana ba? Yang di sidlan og kuan. Basin og uti pa na siya guys. Kaya po isa dia. Madul naman guys, naka-harvest ko daw ng mga siguro 7 to sa kabuka dagko sa nga tanan. Mga galon guys ipang bitay dadto kay wa pa na siya na ma. Kuan na pa nang tamnan og kuan. Nagatahang tilapia o na diha o dakit na siya. Silawom. Ipatangtang mo tada nini kung kay naalagi lamok. Luoy man. Kana guys, sana na sang tangtangan. Kaso lang napay ang nagbunga na dito kuan. Sayang pa kaayo ba. Patiwason sa laman natin nag panguan, bunga. Kaya darin tangtang naman kay naigo naman sa pagputol sa lubi. Ang daghan na kadug kuan mga nasayang mga ingani kagagmaya. Tiada guys kanang pagitanan pa na ni siya og kuan kanang palay ko naka kuan sa mga tanom kay malagi na grabe pa ka pahuway sa atong lawas. Na guys dito ko sa ang kuan gahapon guys sa among silingan ba kay ginagitagaan lagi mi sudan kay anniversary niya na isang gi-order ko no ingana sa ka dako nga ingana 1,000 na siya sa kaning gamay nga ingani 500 ija kong ipakita sa kuan halin ni siya pagdaghanon kay mahal din ni siya na daghan man kadto ingana nangamatay lang katong pag time nga init ja karon murag nabuhi na pud sila kay nag-uwan naman daghan man ni siya gikan man ni sa buhol kuan kanang mahalinan jud ta guys ug kanang dako tag makakwarta ta ni kay ngano sa pandemic ta ni ra jud binaka kuan sa mga tanom nakapalit og bugas kanang daghang pamaagi nga pwede jud tang kuan kanang makakwarta basta ang kugi lang tag kuan tanom unsa karon kay di man ko makatanom sa lagi kay wa pa koy juta kinahanglan pa jud ko mag-order og juta wa pa ko nagtanom. Madyo naman ta guys ihatag na tong ahang premyo kay maka pamalit na kog kinahanglan na dana. Payat kog kaang, mamalit kog kaang kay ako na siya ipang kuan ang mga daghan na kadyo ba kay mahali naman na siya tag 200 250. Di pud nato kadyo mahalon na tog 500 nga na. So mao to guys kanang wala man tay laing vlog. Mo-upload lang gihapon ko madyo naman ay mga followers diha nga follow day pud mo sa page guys mo ra gihapon Ruby Provinciana ang Facebook kay basin og ato na ari na focus Facebook magkuan guys sige upload pohon guys kanang hapit na ang December mag ninda po kuan kanang mga ang i-display dadto sa tindahan. Unsa mo lagi na guys kinahanglan na day jud ko mo kuha og kuan kanang permit bisag magsuri-suri ra imong paninday kuha jud kag permit di ay kay gini nga tumbos barangay nga kinahanglan jud data nay permit atahang bahalag suri-suri ni atahang paninda. Grabe nakakuan ron guys. Di na ka pwede maninda wa na kay permit. Karon na siyang itang tangan kay kuan para kuan siya usang nga og daghan. Tanawag hang kitang tangan guys Tong kitang tangan ng mga dahon. So mo na siya masanga-sanga na sa daghan kaadyo mo na sa diha mo
mo kuan na mo tunga na isang mga buwak ana. Mo kagaya na guys, so hana sang giupawan. Iporma nag heart, gipawan na hang nakuan siya. Nisindot na siya sa porma. Marami hang kalingaw-lingaw guys eh. Lagi ko kuan na niya hang lawas lagi, wa pa na ko naka-recover taman jud mga okay na ko kanang makatuog na kong tarong. Di na ko batigon og kuan og mga biig kanang maghigda ko di na batigon ko nget-nget ba kanang murag magnget-nget ni hang likod. Di pala kita mamatay guys kay di pa ta kuhaan sa Ginoo kay daghan pa tag mission. Yan na siya. Na nagsugod na pud siya og panguan oh. Ana na siya man kana imong gitang tangan nga kuan. Tipra pud din na guys ha. Kanang imong gitang tangan nga dahon, ana na may muturok na nga kuan. Yan ara pud ko gibuhi dari guys nga limonsito dia. Unja na apoy kuan dari dia. Kay ganahan man si Mambi og kanang tambis. Unja tambis. Kanang atis na anang gipanghilirahan og atis dari ba. Kaya atis nga dako na namatay man daghan naman tada sa bunga. Mo kay bawo nga namatay na siya sa pandemic. Pandemic pag sige init guys oh namatay siya dako ra bata ng punuan. Makalandong na ra banta na sa dari. Unjawa na sa kada gahapon ag didto dapit kay mo lagi na basa gauwan. Wa na saka sa ang gipasaka kay di man napasakan guys ug basa kay delikado lagi. Basin og karon mo init na guys yang sakin. Sumara to yang kuan guys, gabidyo-bidyo lang pud ko guys kay kanang medyo lang pud mo ka kuan sa balik-balik ng video daning mga tanom kay kuan lagi kanang punra maka recover na ko makapaninda na ko mga kuan kasuri-suri na ko paninda dito sa briefing. Kaya di sa tamang alsa og bugat guys kay wala ko gali ko paalsahan ni Nicole og Papa Idi kay sila raman din na kay bawda na og kanang atakihon ko mag-uuman sila manang salaman jud ko mag-alsa-alsa og bugat. Di ba guys oh ano sang giputlan oh tanawa oh kuha na ko na sa kuan dahon oh di ba ang ningsa nga sa dahon imong giputol. Ano man? Ano man ikaw nga yayay ikaw? Yayay ikaw niya. Smile. Smile, hi. Hi, Brad. Di ko stop ha. Oh, tinan mo, sit down ako. Dito juga. Ano man di kukuha na ka ni Papa. Ay, nataas pa yung kukukol. Ay, yung mga higaan na mo, kung sana.